Usap mata aling sunod. Usa ko'y tuyo ni mo na ako dong. Hindi na naman kagsunod-sunod ako. Kuya Idol, kita ko nimo sa cellphone. Idol kay kanako. Ora man di ay idol ko ni mo. Maliit na bagay. Pa-picture ka? Wala ko cellphone Kuya Idol. Palimos laman ko. Limos. Wala mo ko'y kwartang dala dire. Di ko tuon nimo. Nakadagang kwarta bag nimo. Kasi dagang kwarta nang wala man isulod nga kwarta. Mga papilis raman ang nadire. But-butaw lagi. Tayo na nakadagang kwarta. Dagang kwarta. Kuya Idol ba? Hoy, bako dia ba? Makaingon ng mga tao yun sa kanako. Bako dia ba? Kay maisip ka rin. Ay makabidyo na ng unahan. Bakod ba? Agi. Makaingon ng yun sa kanako. Agi. Kay ko kwarta. Mundang ko ilang. Giignan ka na ako. Wala ko'y kwarta. Wala ko'y kwarta. Ang naana ko dire. Lantawa gani. Mga resibo. May resibo sa Taytay. May resibo sa Nickels. Big Shop. Prosilco. Wala ko'y kwarta. Di na. Lagi ka kwarta. Kay dago ka viewers ug subscriber. Hihi! Oh, butang nato na ako viewers na ako subscribers. Lalo siya man ako nang wala mo ko'y kwarta gidala dire. Ang akong gidala dire, ITM raman na Oh, ITM. Sakto Kuya Idol. ITM sakto. Sakto lagi ITM. Unya asa man kapangita dire og basin nga kapaslakan ng ITM. Ako muhatag jako. Yes, matay siya na ako. Kuya Idol, influencer. Muhatag lagi. Nyag asa man nato ni ipaslak. Ang baba nimo ilong lubot. Sige, ako bahala Kuya Idol. Wait. Dara Kuya Idol, debit card swiper. Minatay ng tawuhan ni isahan ko nimo. Isahan po ka na ako karon. Tayo lagi sa natin. Tayong pagkain. Dili ra din ako tangtangon ng kaber. Noche buena sa gabing ito. Ay bukas ay araw ng Pasko. Dili man mo dala ni imong swiper. Di mo dala Kuya Idol? Bago pag ako nang gigamit ganyato ng limos ko. Oh, ako ibalik nimo ning card swiper nimo. Naguba ba guro niya nang gipagamit nimo ganina. Dara. Ay, wait Kuya Idol. Oh, unsa naman pod? Wala na jud tay mahimo ana Guba man nimo ang card swiper nimo. Ulat ra dia Kuya Idol, relax ra, na ako'y kaon. Kuya Idol! Kuya Idol, nanay machine! Kung sa makang tanghal dia Kuya Idol, ipansak na yung mga ITM dire. Oh, dira oh. Wala may sulod na imong machine. Dispense may nakabutang mo. Matay, kuha na kong itim na ko. Anatay mahimo. Pwede na dyan ako ikaw makalakaw. Kaya napatay na pagaya kong oras. Wait sa pud Kuya Idol, naapos sa pud tay last choice. Ano si last choice? Ano tayo last choice? Naapa, wait sa dia Kuya Idol. Kuya Idol! Oh, saan po ng tulog kabok ni mong kuyog oh? Napakuyog na po ka. Kabalong wala ta kagkuwag kwarta, gapakuyog na po kag tulog ka po oh.
Usao man nato na eh. Taga-bangko na sila Kuya Idol. Usa gani account name nato, sir? Dala magtaga-bank pinuliting jate. TV Simon Villaros sir. Okay, Mr. Steven Simon Villaros. So, unsay account number nato ani, sir? Dalo kay na siya sir o. Ayun, kabahala diha. Kay, makuha lagi nato na iya ang kwarta karug limos. Account number sir. 997-300-25980. So, pilay withdraw nimo ani, sir? Hot na ta nagkuha na ako sinsilyo diha. Kanang 50 mil, hot na na. Okay, sir. Thank you for choosing Metro Bank, sir. Nya ako day gachos ninyo nang kana may gadala ninyo dire. Paling lang kung pirma diri, sir. Dre. Dara, sir. 50,000 pesos only, sir. Paling lang kung pirma na, sir. Okay sir, 50k cash out. Maro kayo ka bantay kag di ka mo undang og panglimos ha. Lagi Kuya Idol. Kanay dapat i-post nimo na social media ha. At sa daig caption. Dayong butang hashtag mamarang. Pili man gud Kuya Idol kay mga overseas ug mga vlogger man gud ako ang limusan. Dara, sir. 50k, sir. Ihatag na tanan niya. Samuk-samuk lang. Tala, muulay na to sa bangko. Anan mahirap po nung lakaw mga tubangan ako mga litsing jati mo. Sir, hatag kwarta sir, pangkulit Jollibee. Jollibee ng naung nimo ako. Mga ambisyoso sa mga tawa ni Roy. Ako sa mga pobre ninyo, kamo mag-Jollibee mga ako magsurag bulad. Gilo mo? Nagmasin para ipaslak ning... Play. Di ba no etsibay lang sa gabing ito. Shit. Nagabi ito at bukas ay No etsibay na ang gabing ito. Ano? sakto sa? Ang gabing ito ay bukas ay araw ng gusto. Giluwa ba ito? Yung lood mang itiim. Naung nimo mahurot sa naman tong kwarta nang itok ng ingon. Ambisyoso Ba siya mo. Kuday mapobre. Ako'y mapobre. Mapag-istorya. Play. So what's up mga mamarang, so karon mag-shoutout ko diri sa YouTube. So shoutout Edwin Lidres, Franklin Tadaymon, Pabal Ason Vines, Mari Gumales, Myron Silion, Rated SPG, Clarissa Olinares, John Tribal, Chris Delisa Gisulga, Delta Zone, Ate Mercedes Magbanwa, Renske Official, Mamalin Vlog, JC Jos Just Relay, Roland Villanueva, Bondat Channel, Swaki Sparklings, Provincianong Siaw, Marlon Campos, Maya Kim, Princess Daya Malolot, BM Muros, Joshua Torcolas, Mary Chris Maurelio, Lizel Tabanaw, Jonel Hau, Emilita and Michael Vlogs, Dailin Payahay, Flore sa Gindang, og Ate Rowena Aguilar. So mo dito tanan guys, salamat sa inyong suporta og kalimot sa pag-subscribe, pag-click sa notification bell para ma-update mo sa mga upcoming videos na mo dito sa YouTube. So kung kawantay mo na kung noong na wala na block ay nagkahupak-pak na siya.